Ayo. Ayo. Oh, Oh. saban. Oh. May Saban hapon di? tatskoy. Oh, saban. Nya lagi ko kay maragay ko to tatskoy ba kay Oh, manahid ko si Moha kay magpalit lagi ko grip. oh. Ang mananghid magkasukuha nga. Imo man abutang. Di man ko tatskoy. Mananghid ko kay katabi taw nakapalit kog TV tatskoy. Katong una. Perti man mo suko agad. Say, wa ko musuko ato eh. O, ako lang nga. Palabon man sa nimo ko TV. Amo Ako, gani. ako 43 inches, nang imo 50 inches man sad. Gisabi di masuko ana. Mo bitaw nga nananghid ko kay basig masuko na sa ka magpalit lagi ko grip. Palit ka grip niya sa mana, palit gas gyud na siya. Oh, kas na tatskoy. Basig gas sa kurente. Basig gas na kurente. Depende ra sa nasabot. Ang ako na kas lagi na siguro. Kas na lagi na ako bayad. Adila ni James. Sukdo ni sa nako daan ako rep. Kinanglan ayaw palaboy. Aw, Ayaw palaboy kay di ko ganahan ng malabuan ko. ana diha mo bitaw na nang hidgog ko. Di ko Sukdo ganahan na na. to dito. Sukdo sa nako daan ako rep ha. Ipobos-ubos na kung ako di ay. Oh, ayaw kwan kay muhuot ako dughan na. Bulisod ko ginawa. Kung malabaw nga. Wala ba ang imo muhuot ako ginawa. Lain. Sa to pa iubos-ubos lang yung ako Oh, paliton. Pwede ra ko magpalit tas ko. namo ko kuy sakit ni James. Samtalan ko na ako sakit. Aw. Kuan na siya. Kanang sintomas sa inggit ba? Mo di. Ay, ang imo na taas kay na. Oh, Ang ako paliton Ito, mas nila. kay- Di na ka masuko na. di ko masuko basta ayaw yung palaboy ako ah. Salamat lang gyud. Ha? Salamat sad. Sabot lang ta kay namo ko kuy sakit ni James. Samtalan ko. Mao bitaw na nang hidyog ko kay magkapalit gani ko maglain mo mo. Ngain ako lawas. Lawas mo diha. Hmm. Kunya. Samtalan gyud ko. O sige. Magpalit lang ko ugma. Okay na ka gamay lang. Ang gamay lang ay lagdak kay muhuot ako dughan. O sige. Hmm. Uy, sa sunod na batas ko magpalit sa kong truck. Magkulit kag truck. Ano? Kay wala ba koy truck. Ayaw ni James ay. Ha? Nah, maglain ako wala muhuot ako dughan na ay. O di lang isa ko magpalit. Di lang isa. Ako lang sa pugnan kay madaot ka niya nang magpalit ko niya malain mo ka eh. Mo ganin niya wala Wala ba koy manangin na lago ko permi. Kung oyon ka magpalit na lang. wala ba koy truck niya magpalit kag truck. Di ko masugot na. O sige. Di. Di lang isa ko magpalit. Ako lang sa tipugnan. Saan man malain mang imulawas ko magpalit ko butang. O ayun sa baka nga pagkasilingan. Di man gyud ka kasabot. Eh, namo ko kay sakit ni James. Ala ko sakit ni James no? Kuan. Nang sintomas siya sa inggit. Nya basta inyag complicated mahima. Mabutangan siya og suya ina na maditso ta simbako. Ay, Okay, di lang isa ko magpalit. Agwantahon ayaw. lang ako. Nagunta lang. Agwantahon lang. Ay ayog palaboy akong kuan. Arip na ko ayog palaboy. Palaboy, tikwa mo na rip niyo. Di, gamay lang ko paliton. Dako ang imo, gamay nga ako. Oh, Okay ra na. ayaw gyud ha. Oh. Basta nananghid na lang yun ko. Oh. Sige. Mga doon na lang ko. Nya mo lang to. Mura to. Oh, basta Palit to. magpalit ka sunod na panangid ha. Oh, Oh. sige, maninda lang sa kusunod touch ko eh. Oh, sige. Ato na ko.